kining debosyon sa Alliance of Two Hearts pwede po nato nga ibase sa atong ebanghelyo karon nga kining kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria nagka-uyon gid ni, automatic ba nga magka-uyon kay bisan gani ang ilang hunahuna dili magka-uyon, ang ilang kasing-kasing magka-uyon. Di ba na may panahon no nga atong hunahuna dili magka-uyon sa atong kauban, pero ang atong kasing-kasing magka-uyon mo na magkasinabtanay. Pero magka-uyon gani, di gani magka-uyon ang hunahuna, di san magka-uyon ang kasing-kasing, bungkag gina. Muna si Jesus, ang iyang hunahuna, wap mo abot ang akong panahon paghimog milagro. Si Maria, nihangyo nga maghimo siyag milagro. Nibalibad si Jesus, kaysa iyang hunahuna, bisita rata dinhi, wap agyod mo abot ang akong panahon. Pero si Maria naluoy sa nagkumbira. Naa sa iyang kasing-kasing ang kaluoy sa nagkumbira, mautong niingon siya sa mga sulugoon, buhata lang gid ninyo bisag unsay isugo sa akong anak nganha ninyo. Pero wa kahibaw si Jesus niini, kasing-kasing lang ni Maria ba. Og milihok si Jesus. Iyang giingnan ang mga tao, punanig tubig ang mga bakante nga tadyaw, niya ang tubig gihimo niyang bino. Sa may pasabot ani nga kon masuod ta ni Maria o maningkamot ta pagsunod sa mga hiyas o mga pulong ni Maria, si Jesus di ay automatic sad nga mohimo sa milagro. Muna sa atong unang pagbasa, niingon dinhi nga kanang tao nga naisala nga dili ikamatay, iampo ba kanang sangpit lang kas Ginoo, mawagtang dayon ang iyang sala. Panalitan ang pari kani bang nagwali o sa may sala, mamakak ning pari. Pangutan-on ninyo nga pilay kolekta dre nya dili mutugan, pakak man na siya. Unsa man na ikamatay ng salaa o dili? Di man na ikamatay, iampo lang nga kaluhi ang among pari nga siging di mutugan sa kolekta. Ana makuara na maluwas na ng pariya. Pero ang pari na igimintin nga nagimintin ba nga chicks ba ana siging dupa-dupa niya to ay gimintin nga chicks. Unsa man na salaa, ikamatay o dili? Ayaw na kuno nag-iampo, di naman na madutlan og ampo. Unsaon naman na siya, di naman madag ampo. Unsaon naman dinhi na dapita nga ato nang buhaton ang buhat sa Ginoo. Muna na ingos Maria, sunda ang tanan nga gisugo niya kaninyo. Ug unsa may sugo sa Ginoo gauna para sa mga makasasala, pasaylua og kapito. Munay una, ikaduha, ingon din siya, higugmaa ang imong kaaway. Wa man gid mo kauyon sa gibuhat sa pari nga naay gimintin, higugmaa na. Nga ikatulo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Wala siya. O gamito ninyo, posible yun ang pari makaamgo gina sa iyang dakong sayop. Okay. Nang litanday, mo retire na ang pari. Nga, wala na siya kolekta. Nga, gastuanan ang iyang mga anak. Nga, naaman mong gasto, di makagsige na to gingong pare, labi nagang pare, giatake sad na paralyze, gagas ng laway. Nga, kamumoy mo gasto para sa pagpa-eskwela siyang mga anak. Ngayon na tong pare, pasahilo ako ninyo ha. Nakaamgo nagyukos dako na kong sayo.
Nya wa na sa tuy lami katong dugdog, katong kuyog-kuyog dito. Wa na man tuy lami. Makakita na ang pare. Igo yung namatay ang pare, nalangit gyud tungod ninyo. Sakto dili. Anong di man mo tingog? Dili sakto? Kana nya imong ana sa tanan pananglitan imong bana nangabit mao gyud po imong gamiton pasayloag kapituan kapito higugmaa imong kaaway katong iyang kabit ug ang imong bana unya pagpakamatay para nila makonvert gina daghan kayong naulian ana human sa 15 ka tuig 30 ka tuig napagani 40 ka tuig sige lang yung higugma ang asawa, pagdayong kamatay sa bana, nakapangumpisal yun. Ngayon sa muna, kaluwasan. Og mauna ang gitawag og transformation, conversion. Ang mahal nga Birhen Maria, wa biya siya limit hangtod kanus ata niya higugmaon. Ay butangig limit. Tong kaya ra jud kay Ginoo usbon bag-uhon ang kinabuhi pero nag-agad siya nga kita maoy mo trabaho lingi ana imong tupad nga sige karog trabaho ana unsa may trabaho unta nato trabaho sa Ginoo dili trabaho nato kita gusan nangakuan naman ta sana perti na nato bang haso ang na stress na kahit sige yung paningkamot sige yung trabaho hapit din na matog pero paras kaugalingon ya dali kitang masuko sa kanang mga taong tapulan mga taong kawatan mga taong mga hambugiro mga bakakon mga mangingilad maglago ta ana ayaw kana maoy nindot trabahoon nga matransform unta na sila pero dili makatransform ang Ginoo dili makabag-o sa ilang kasing-kasing kung why agent muna ang unang agent si Maria nya si Maria mo'y mutudlo nato tanang doon na ta dinhi Legion of Mary ambot na sige pa bag meeting atong Legion of Mary sige pa ba wa na sige pa unsa man ang Legion of Mary mga agents sa simbahan aron mo trabaho sa changing of hearts, conversion of sinners. Muna ang gaunag yung trabaho sa mga Legion of Mary mao ang implementar nga ang mga sakramento nga angay dawaton unta sa mga tao nga angay mudawat. Muna kanang nagpuyo-puyo ila ng agnihon nga magpakasal ang way bunyag kay gahuwat pa kanus amo dako ang baboy ila ng agnihon ayaw na paghuwat anang baboy ayaw na paghuwat atong imong bana nga 2 years from now una pa mo uli pabunyagi day ni imong anak kay importante ang bunyag kay sa baboy importante ang bunyag sa bata kay sa imong anak sa imong bana anak kay pwede ra man tug mo paanak sa tuglain ang imong bana dito anak pero ang imong anak luwasonon gina anak ikatulo kanang mga masakiton nga wa pa in taon mahilugi wa ka kumpisal wala pa kumpisalon pahilugan sakramento ba nya kanang way simba-simba ila ng dasigon nga manimba kay sakramento lagi ang way kasal ipakasal nya ang kanasang murag na edukasyon nga magpare magmadre ila sa nang dasigon nga mupare magmadre sakramento gyapon na ug kini mao ni ang atong pag-abag aron mabag-o ang kalibutan karon gud kita ang ato sige lang pangayo karon ikatulo marong adlaw ikatulong adlaw sa nobinaryo sa atong Santo Niño de Cebu ng basilika puwerteng tao imong iksahag dagom di mahog ang dagom nga tus ubos ari ra kutob kay ang gadapatay puwerteng yung tao nindot kay tan-aw iniingon kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba pero ambot pila ka buok diha ang nahigugmas kaaway
Ambot pila ka buok diha ang nagsigig pasaylo sa nagsigig buhat og dautan niya. Ambot pila ka buok diha ang dili maningil og utang. No? Kasagaran nato magpunsisok ta kay mangayo og para sa atong kaugalingon, dili manghatag. Si Maria og si Jesus lahi og kinaiya, magsigig panghatag bisag wa na sila'y ila. Si Maria gihatag niya iyang anak bisag wa na siya'y anak. Kay bugtong rato niyang anak, wa pag yun siya'y bana kay namatay na si San Jose, gihatag niya aron ihawon. Si Jesus wa na ikahatag kay purting pobriha, ang iyang dugo mo'y gipaagas hangtod katapusang tuos dugo. Paagas hangtod siya namatay, giduslak pag yung iyang kilid, nihatag pag yun siya dugo og tubig. Panglas na lang gito. Bisag wa na'y bino, manghatag lang yapon, mumilagro gyud para makainom ang mga palainom. Nainangutanan ako, Pader, niingon man ka ang palahubog di kasod sa langit, din alang mi musimba, Pader. Nako nga naman. Siya, muinom ang gyud mi. Nako ang palainom makasod og langit, ang palahubog dili. Ingon siya, lahi din ang palainom, Pader. Lahi sa nang palahubog. Nako, ang palainom kusog mo inom pero dili mahubog. Pero ang palahubog bisag gamay ray imnon, mahubog dayon, nya ma-out of control na siyang kaugalingon, maghimo nag mga dili maayong buhat, maunay di kasod og langit. En siya apoy dira day mig musimbag balik, Pader. Nako nganuan siya, diman mi mahubog. Istorya. Ambot lang ka. Nako mo bitang nagmilagro si Jesus dito sa Kana og bino, kay daghan pang mga palainom nga wa pa kainom. Naluoy siya sa mga palainom, pero wa siya moingon paghubog-hubog mo. Ang palahubog di ginakasod sa langit kay out of control man. Pasabot, know your limit. Na kinahanglan you are still in control. Lingi ako nung naimong tupad, ing na mahigog makas palainom o palahubog. Ayaw sagsagula. Ang imong bana, sigig inom, pero dili mahubog. Di higugma, ina siya, sige, inom pa more. Pero hubog gani, hubog-hubog, inahunungan na kay makapaimpirno na nimo. Na, o niya, aron dili ka mahubog, ayaw na lang sang inom. Kana sa mga tao nga hindi ka inom og sugod, wa na say break, ayan lang napaimna. Pero ang kanang tao nga, you are always in control. Naman ko na ilhan nga obispo, pertig yung buutan nga pagka-obispo. Kada gina niya humagkaon usa gina ka botelya nga beer kanang San Miguel nga Pilsen. Iya ginang imnon, kada gina niya humagkaon inom gina siya usa ka botelya, pero di na sa gina niya punan. Nya unsa na mo inom gyud pero dili palahubog. Kay kani man kung hubog manggawas ng garbo nya. Garbo is one of the capital sins bayana. Pride. Manggawas ng garbo. Sige dia, kuha dia. Kung sa man, lista lang. Ang resulta, wa na'y kwarta ingat to sa asawa. Niya, manggawas ang garbo. Ako'y hao din eh. Magsinukmagay na, magdinunggabay na. Mo na ang hubog. Mo ni kaning gawali ron, mo inom ni, pero dili man ni mahubog. Mo bita na sayo pas buntag, inom nami. Diri ba, mo inom nami diri. Sige, gimig inom. Pero di may maghubog. Gamay ra, bino. Dili katong tag sa kalong ni kamong itong abdiri ana. Pangalawat ito maganaana na ng ustiyas. Hindi na maigos niyong baba. O sa'yo maari na nadiris niyong agtang. Gamay lang. Inom pero dili maghubog. Muna ang mga palahubog, i-convert na lang nga mahimong palainom. Nya ang palainom, pwede sa i-convert na to ngadto sa pagkadi na gyud mo inom. Kung asa ang higher way, ang taas-taas ba nga level sa atong holiness, adto na to dadon ang mga tao. Di sa tamaingon ang palainom, okay gina. Di gyapon ko moingon. Pero at least kamao kang mo control, kamao na kang mo balanse. Mausad na ang atong kinabuhi. So, hinahanglan ang atong kasing-kasing
maalayan sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, kay ang Ginoo mohimog daghang milagro aron sa pagtagbaw sa mga tao nga nagsunod kaniya. Mao bitaw ning unsa ning atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kada bang nagsunod niya. So salamat nga naa sa mga tao nga naghatag og kalipay nato. Lungsod ginis Ginoo ang namalit na tog slots. So gahapon ang atong halin iabot ni daghan-daghan gahapon atong usang adlaw 97 ra, gahapon 141 ka slots atong halin. Pakpak daghan-daghan da. So 16,651 slots na ang atong total nga halin sa dupes. Hinaut unta nakadawat na mo og divine unity, prosperity, and satisfaction. Na inangutanan nako, Pader, unsa man ang imong, unsa may madawat na mo anang slot ug mopalit mi naay square meter na sa yuta nako dili ay slot na siya sa minimum na siya nga donation para sa among project. So, tag 1,000 man ang minimum. So, kung palit ka, mo donate ka para sa project, maningkamot ka nga makapalit ka usa ka slot ka ng 1,000. Siya, unya, unsa may maabot na mo? Naningkamot, sige siyang na moabot ba nako? Tagaan mo sa Ginoo og divine unity, prosperity, and satisfaction. Kay mo na meaning anang dopes. And siya, unya pa der, naagi unity. Nako, siya, palit niya kog slot kay 15 katuig na mamingwa magtingganay sa akong maguwang nako paliti. Sus atong usang gabi ni text man, Pader, tulo naman ka slots akong gipalit, wa man gyapon siya motingo. Nako sige. Sige gyud palit. Basin paghangtod mahurot ning napamay 38,349 basin pag motingog. Sige lang yung palit. Nako, pero sa imong kasing-kasing, kumusta man? Suko pa kaniya. Siya huwa na gyud Pader, nako awa na. Niipikto na ang unity. Kaya tinuod nga unity is in the heart, dili sa bakba na as heart. Nako mo na, padayon na og palit og slot, aron maabot sa nang imong unity in the heart, ngadto sa heart sa imong maguwang. Ambot lang ka to, palit pa ba to sunod semana? Pero mo palit to, siguro magkauli gito sila. No? Otro mo sa mga mo to. Sige na, nindog na ta.